Okay, mayong mudto na usab mga higala. Niya na usab kita sa atong programa sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Adlaw karon nga Huwebes, pizza 4 niining bulan sa Hulyo. Ayan. So, kumusta naman higala? Naghinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskayas Panglawas. Sa dulay nga timbayaon ug may mudto higala ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang atong pong station manager dito sa Active Basay si Brad Elmer Magatiban. Hindi nga manusab ang ato ang mga kaigsuunan dinha sa Actin. No? Ako po dahil nga timbayaon higala ug may mudto no ang akong mga kanhi parokyano dinas bayawan pa ko na side dinadapit sa may paggatman, dinadapit sa may tabang, dinadapit sa may pag sa kining lapakon. Kumusta no? Dugay-dugay na Ginoong kung wala ka balik din ha. Pero sige ra. Kumusta naman si John Phil? Sige ra ka gitara John Phil. Kaya manusab sila si Riza, sila si Malin, ug daghan pang uban nato din ha. Kumusta naman mo ha? Of course, ang mga Soderio family, si Brad Milicio Soderio, mga kaigsuunam. Sila mo yung magkigala, nagpagamit sa ilang iyuta. Wala gid-donate, ipagamit lang. No? Sa ilang atong gibutangan usab sa kapilya. Hala, no? Nahala, no? Maing mudto na kanatong tanan. Kumusta na mo din ang usab din na sa may Tanhay. Ang atong mga igsuon din na sa Tanhay, no? Nga ato sa mga gialigaran kani adto. Kumusta na? Dinadapit sa may Ilaya. Dapit sa daghan-daghan mga lugar din na, no? Kumusta na? O nga manusab dire sa Sibulan. Oy, kamusta na nga ato mga Sibulan? Ato po dahil nga timbayaon mga higala ug mayong mudto nga ato mga lay ministers. Kumusta na nga ato mga sa mga pinulungan pa sa mga tao laymen. Kumusta naman ang atong mga laymen? Ayan. O nga ato usab nga mga kaigsuunan nga nangalagad ang MPG. Okay? Nahala no, mayong mudto na kanatong tanan mga higala. Ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Apoy no ang atong Saint of the Day karon bisag way ng utana. Mao si Saint Elizabeth of Portugal. No, naadto tao kini si Saint Elizabeth of Portugal niadtong tuig 1271 ug nabatay niadtong 1336. Unya reyna kini siya mahigala, no? She was a queen in Portugal before and he remained devoted to her husband despite of the unfaithfulness of her husband, no? Bisan tuod kung medyo dili kayo gyud faithful ang iyahang bana, pero kini si Queen Elizabeth of Portugal padayon siya sa iyahang pagpangalagad, no, sa iyahang bana, and she acted as peacemaker, no, peacemaker between Ferdinand, King of Aragon, and his cousin, who who claimed the crown. Uy, doon naman dahil kasin po ning iyang bana nga medyo po gustong kuhaon ang ilahang corona. And she prayed for the conversion of her husband from sin. And of course, iyang gi-advocate peace among kining authentic practice in the king's court. You know? Unya, sa diha nga namatay kini si Saint Elizabeth of Portugal, iyang gisulob ang white robe in baptism. No, karong adlaw mahigala gihinumduman na to ang usa ka reyna nga nahimong usa ka dibuto mga higala sa Katolikong pagtuo. Siya mao si Santa Isabel sa Portugal, no, Saint Elizabeth of Portugal. So pangayoon nato uban sa pangaman ni Santa Isabel sa Portugal nga sama kaniya mas mulig-on pagyud ang atong pagtuo ngadto sa Dios bisan pa sa mga kalisdanan nga atong nasugatan. Abi no ari kita mangigala sa ato nga kining CBCP News, balitang simbahan niining kamugtuhon. Abi no mangigala CBCP News, ang Caritas Philippines nanawagan karon og dugang, no? Dugang hinabang alang sa pagpangandam sa umalabot nga mga kalamidad. Ilabi na nga karong panahuna, gipanag na sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services or PAGASA Administration nga adunay tutulo ka mga bagyo nga ilaha nga mudasbag sa Pilipinas o nga kinahanglan kini dugang ayuda mga katawhan. So muna nga nanawagan karon
ang Caritas Philippines nga unta aduna sila pundo nga magamit sa ilaha unyang itabang sa mga nahimong biktima sa nagkalain-lain unya nga mga kalamidad. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Francis nag-ampo nga unta magkuana kanang gitawag na tug masulbad na no ang problema sa pagbuhi sa mga pineriso, prisoners of war sa tibuok kalibutan. Nihangyo karon ang talahorong at sa tupapa nga buhian na ang mga prisoners of war, no mga POW, no prisoners of war nga nabilanggo karon sa nagkalain-lain nga mga kampo sa mga militar kansa ang ilahang mga himong giditini ang mga sundalo nga ila nadakman, no. So karong adlaw mao kana ang panawagan usab sa talahuron nga Santo Papa. Hala no, maayong mudto na kanatong tanan ug padaog sa mga announcer matanan. Ayan. May paginde ana ako dili ra ko ana nagdili ra ko ana pinaan ano doon na kinailhan nga mga announcers nga doon na mga kan ba mga emphasis, no, emphasis. Okay, abi no ang ato karong topic kabahin sa anointing of the sick. Ayan, no, nya Roman Catholicism gyapon na may gala kay murag kita raman siguro na ining Roman Catholicism kini bitong sakramento sa hilog sa masakiton kay kauban man kini manghigala sa sakramento sa kumpisal. Nya urang kita ra man Katoliko winaay ni kining kumpisal, no, sa CCC 1511 usa man ning CCC Catechism of the Catholic Church number 1511. This sacred anointing of the sick was initiated by Christ our Lord as a true and proper sacrament of the New Testament. It is alluded to indeed by Mark, but it is recommended to the faithful by James the Apostle. Oh, sa ato pa medyo si Santiago gyud manghigala, no. Mao gyud nang usog, no, nga kining sakramento sa dihog sa masakiton bansayon gyud sa simbahan, no. Matud pa sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 hangtod sa 15, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan o mga kaparian aron magampo alang kaniya ug ang ngalan sa Ginoo magdihog kaniya lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo magpahiuli kaniya sa mayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Okay, no, mao kana ang Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 at 15. Sa pa kay kini laging kining hilog mga higala connected man lagi kini sa pag-ampo alang pasakiton aduna gyud mga epekto niini, no. Unya ang epekto sa anointing of the sick, number 1 is it unites us to Christ's passion. Sa to pa kini di ay nagbasakiton ta unya nahilugan ta nahiusa kita sa mga pag-anto sa atong Ginoo. Number 2, it strengthens us to endure suffering. Sa to pa naglig-on ka nato aron atong maagwanta, no? Aron ato nga maantos ang mga kasakitan. Unya, it forgive us our sins. Alam mo na, no? Sa to pa kung mahilugan kita sa atong mga sa masakiton ta nya mahilugan ta, mapasaylo kita sa atong mga sala. And number 3, it restores our health. Of course, no, doon ay uban nga nangaayog yun, no? Tungod sa anointing of the sick. And of course, number 5, giandam kita alang sa atong pag-atubang o niya sa hukmanan sa Dios. Langit ba? Ingon niya, no? So, mao kana ang mga epikto, mga higala sa kining gitawag natong sakramento sa hilog sa masakiton. Unya, ang hilog sa masakiton po usa ka simbolo of the Holy Spirit coming upon us to heal, empower, and bless. So, sa ato pa, pinaagi di ay sa kanang hilog sa masakiton, nagsimbolo kini sa Espiritu Santo nga mulamdag kanato aron maayo kita malig-on og ingon manusab mapanlanginan. Unya, sa dunay mga pamaagi, no, ngakit sa paghilog kanato. Number 1 is kita kanang gitawag nato pandungan kita sa kamot sa mga pari. And then paghuman i-anoint ang atong tii, ang atong kamot ug ang atong agtang, no. Nagtimaan kana
sa pagampo, sa strengthening, and the presence of God. Okay? Unya, sa laing bahin, ang hilog sa masakiton, it conveys several sa manisya mga higala graces, no, adunay mga grasya nga nadawat, and imparts gift of strengthening and the Holy Spirit. Unya, matud pa ang anointing of the sick, adunay tulo ka mga parte. Number 1 is the prayer of faith sa community, and number 2, the laying of hands, and of course, number 3, anointing of the sick. Unya, doon ay mga pangutana, Padre, ang mga bata ba, pwede na ito nagpahilugan kung magpasakito ang tubang niya na dili. Kung nga bata nga sa Panginoon ubo sa City Anyos, pwede ra, dili na nato na sila pahilugan. Kaya nga naman, wala pa ba na sila isala. No, actually, ang sakramento nga may nagligon karon kanila, kaya bata pa man sila, mao ang sakramento sa ilang bunyag o kanang gitawag nato kumpirma. Okay? Klaro? Nawala. Daghang kay salamat ha. Wala lang usa kita karoy uban pa nga mga parte sa ato ang sa paha unsa taroy nakuan laban nako to ang atong kuan Saint of the Day nato. Na ba to? Isa man tong Saint of the Day karon. April July 4 kisa may ato karon nga santo. Ako na ba to nasulti? July 4 siya mao si Saint Elizabeth of Portugal. Ako na nasulti. Abeno, dinhi na lang una kita kutog. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!